ning kalibutan na. Atong mga pangandoy, atong mga pagpanarabaho, atong pag-eskwela, ang atong mga pagpugi ning kalibutan na. Pero ang pulong sa Ginoo nagsulti nga mubura atong kinabuhi. Unya mga higalaan, dili lang kay mubo ang kinabuhi. Aduna pa gyud kini problema. Unsa may problema di ay sa kinabuhi sa usa ka tawo? Una sa tanan, ang problema is mao ang sala. Wala nagpili ang sala mga higalaan, bata ka man, sigulang ka man, hamtong ka man. Wala nagpili ang sala. No, nahimot ang makasasala, dili tungod kay nakasata, nahimot ang makasasala tungod kay ang atong mga sinaunang amahan o ginahan siya danong sa iba sa una, na-inherit nato ang atong sala tungod kay sila nakasala man. O dili lang kay kana mga higalaan, according sa pulong sa Ginoo sa Roma Kapitulo 3 versikulo 10, as it is written, there is none righteous, no not one, wala kuno'y matarong, wala bisan usa. Ang pulong sa Ginoo nagaingon walay matarong, wala bisan usa. Pero ang mga tao, mga kaigalaan, gusto sila nga malangit, kinay pinaagi sa pagkamatarong, pero walay matarong bisan usa. Dili sa pinaagi sa atong pagkamatarong, mga kaigalaan. Nagingon ang pulong sa Ginoo, Roma Kapitulo 3:23, for all have sinned and come short of the glory of God. Ang tanan nakasala o nakabsan sa himaya sa Dios. Kung ang imong pagkamatarong mo'y dalan paingon sa langit, kanus aman ka makasulti nga ikaw matarong nga ka. So kanus aman hangtod ka makasulti nga makadeclare ka sa imong kaugalingon nga usa na ka kamatarong. Wala. Dili ta makaingon sa atong kaugalingon nga matarong kita. O tinuod ang pulong sa Ginoo. Kaya naman gisulti niya nga wala kay matarong, wala bisan usa. Lahi man sabing matarong, lahi ko din nagpakamatarong or self-righteous. No? Muna mga kaigalaan nga kung maingon ka nga ang pagkamatarong mo'y paingon dalang tayo sa langit, kanus ka makasulti nga ikaw matarong na.